Usa ka single mom kinsa nakapundar na og negosyo ang bida nato karon na simbolo sa way puwas nga paningkamot o pagmahal sa usakinhan. Ato sa ilailahon sa report ni Cyril Chavez. Siya si Griselda Belarma, single mom ug dunay usa ka anak. Tubong Cebu si Griselda ug naabot sa Cagayan de Oro kay nagtrabaho aron makaeskwela. Diyang nagkaanak siya, nakadesisyon siya nga bisan single mom, iyang himuon ang tanan alang sa iyang anak nga si Camille. Gani, tanan ko nung diskarte og kalisod na agianan niya aron lang sila makalampos sa kinabuhi. Wala mahutdan mi palit og kanang sana sudan. Malibre na mi magdala ko manghod og kuan kanang gulay. Utangan lang dahil na kog cubes. Mura nagnaay kuan naay karne. Karon tungod sa pagpaningkamot og determinasyon, nakapundar na si Griselda og gamayng negosyo sa westbound vegetable landing area sa Cagayan de Oro nga mo'y ginakuhaan niya og pangita. Hands-on sab siya og all-around nanay alang kang Camille. Matod niya, kayanon niya ang tanan alang sa iyang anak. May dako lang yun ka nga buutan og magmalumpuson og mukuha ng imuhang pangandoy. Tuod man, way sama ang gugma sa mga inahan. Bisan unsa ang hagit sa kinabuhi, ilang atubangon alang sa ilang pamilya. Busa, sila angay gayud tawagong mga supermom. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.